Pada kung sa mga kalbihan, kapakalalabi agi ang kaya kabagay sa sadaqah na igira manutua pun sa halal agi ang kutwa tamok nagway maana niyan na tulabus para busi ikwallah ay maana niyan na ayakun kapakalalabi sadaqah na mabaloy sa tamok apun sa halal kanabo pun sa haram kanabo pun sa piribaan agi ang kaya tamok haram na di ka pa kay bang kabagan na sadaqah gimana yung problema ino kailangan na sa tamok tanong na ayak apa na mo katanoron na punca halal agi sutamu ka haram na dibipsi dika miyani mo ka sa tamu ka haram na api apa ni pamamagay ka na di nga mapteru asidika di nga pa na may punay haji ay ibarat tubat kasi ikwallahu ta'ala na ayaw kita kakitaw batang kaon na ayaw pong gastuan na kaon na lang na ayaw na niya na magubadar pa lagi do kambal sa karsada lagi do kambal sa siyar gitu biga pa kayang gustuan na kaon. Nadi nga pa na maptiro ibang kaon sadaqah. Nahira agi ang kutwa tamo ko na punca halal. Nagu ikhlas sa ikwallahu ta'ala. Nagiyanan na padanan sa ikwaya makna niyan na antunay iba na mapya sadaqah. Nagu makalalabi sadaqah. Nagu ayabu pun terimaan wallah. Ayat terimaan wallah sadaqah. Na tamok asuti. Nagu ikhlas para busi ikwallahu ta'ala. Diterimaan wallahi ang kutwa sadaqah pun sa haram. Nagu diterimaan wallahi ang kutwa sadaqah akan ba ikhlas. Antunay sadaqah akan ba ikhlas? Ayat ini sidika anu utaw nagi ang kutwa kapaki ileleng. Kapaki nagin-nagin. Yang kutwa tawa ayat sifatnya na sifat akandes. Eptero na sifat akandes. Nagi ang kutwa akandes. Na igira siaba ka na ayaka pupugubay niya sa giyang kutwa saba na da nakamapumuday. Hindi ka pamuda yang kaon, namiubay sa lagi ang kutwa saba. Nabamiyatimam po na kialitaan. Na lagi danan susaba di kumanga tao. Ayaw buwakap sidika niyan, na umilis taro. Nakagim kilis taro wagi ang kutwa ngaranian, na tigin nakatayo sa anak nung. 5,000 rakan, udi na 10,000 rakan. Kaya may ilay niya na mililis taro sa ngaranian, na madagalap ka kabatiyaw, na maptutuda sa kanya, na mapasangin ka sidika. Udi na ayamaan niya nakapakilay. Amay kapia kalangkap o antamar kanui pisidiga sagi ang kaya masigit tanu nakagi sabab sagi ang kutwa kaya pakalangkapaon o di na kaya tawag akong aranian sa kasana rin daw na pinay ko sa kanakaon natiginan na kinasakan na 20,000 kagi miya nagi ang kutwa aranian diterimaan wallah susadaka akan na ba ikhlas sik wallah nagu diterimaan wallah agi ang kutwa sadaka pun sa haram kailangan akap punanggilan tanwagi ang kutwa haram atamok nagu kailangan ami pagi ikhlas tan sa tamok tan kagiginan itirimaan wallah nagu pitek takapun wallah agi ang kutwa balasian innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin ayaw itirimaan wallah nasupwa kapo no mga tao mga sasanggila pupunanggila niran sa mga lalangan wallah pupunanggila niran sa haram lagi itu itaw ayaw ana niya natirimaan wallah agi ang kutwa amalian di ang kutwa sadakan niya